Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. Hello mga gwapo din na anian na usab kita sa akong mushroom production. So karong adlaw akong ipakita sa inyo ang unsay sulod diri sa akong mushrooman sa growing house nako. Pero sa dili pang tanan, ayaw kalimot in taon sa pag-subscribe sa akong channel Sam's Vlog Bulag. Dayon ipindot na lang po din na ang all bell para ma-notify mo sa akong videos. Tala na. So, mauni siyang itsura, no? So, mauni siyang itsura sa mushroom nga na nubo na. Kani 3 days na ni, kani 2 days. So, ako siyang abrihan kani na ni samaan ni. Giabrihan na nako kay dili man ni PVC type ang ako So, giabrihan nako siya. Kay kuan man ni rubber man, so kinahanglan ako abrihan para mamulak o manubo ang mushroom. Mugawas na ang mushroom, no? So usan ni sa akong mga giabrihan kaning mga kuan na mga nang season na, no? So kani pod so abrihan na siya, no, kay para mugawas ang mushroom. So diri mo kuha ta diri. Kani ka. So dulom kay kuan kani. Ito na siyang abrihan, no? Kay kani siya ni puti na ni siya. So muna iti mailhan nga mamulak na siya, no? Dayon abrihan nato yung plastic. Pero sa dili pa mumuhikap sa kuno plastic, kinahanglan naka-sterile inyong mga kamot, ang inyong ginagamit nga mga kuan, chilyo, alkoholan gyud. So mao na siya, no? Abrihan ako na. Ini so, kaning uban na abrihan na ni. Kaning uban. Unya na lang nino kay wala pa ni puti. Kay ako rin giusa, wala ko incubation. Ako lang ni siya giusa. Wala ko incubation nga room, no. So ako rin silang giusa. So ang muuna og kaputi nga plastic mo ta ako nang abrihan. Katong maulahi na lang puto. Kay kung naka incubation room, pwede nimo to ibutang dito tanan, i-incubate nimo within 35 days to 45 days. Dayon pag puti, kinsay mo una kaputi ito, ibalhin mo sa growing house. So mao ni siya ang growing house nako. Pero giduha na lang nako na incubation house at the same time growing house. So kay tungod kay wala area, no? Wala area. So masabtan ra po nato kay wala may area. So inana no? Mga gwapo, tanawan ninyo na open na ang plastic. Open na ni sila. Kani open na pod. After a few days manurok na ang mushroom sama ni. So kinanglan dili mo bunyag samtang katubo pa ang mushroom di, ayaw bunyagi sa sulod kay ang tendency malata na siya. So dito sa luyo sa plastic ninyo bunyagan. So mao na siya mga gwapo, no? O samaan ni na nanurok siya, ni turok na siya, ni gawas ra sa iya. Dayon wala na ko naabrihan diri. Actually giabrihan tanin ako niya dre, pero naon naman siya, so okay na lang, pero ako ni ron siya abrihan japon. So kay kung naman ko yung mga link dra nga buslot, once nga season na ang mushroom, ang porting bag, mugawas na siya. So mugawas sa iya kinaiya, no? Dili ni mo mapugos. So na kani na ni gawas pa dre, kilid gani na nigawas sa iya, no? Ini na kani po do tanawa na nigawas siya na manggawas na iya hara.
So inana kalami ang mushroom no. So mao na ni siya nga akong mga gipang-abrihan no. So diri nga batch sa first batch 95% akong naabrihan ni nani gamay ra ang wala kani wala pa ni siya kaingon nga ni puti gid sila no. So pa dito so first batch ni siya. So mabala nimo siya kung nadaot siya o contaminated ang usa ka fruiting bag no kaning plastic ba. Kaning plastic mabala nimo siya nga contaminated kung pag-abri nimo baho kayo. So na-contaminate na siya so dili na siya pwede imo na siyang kwaon. Imo na siyang i-set aside no. So inana ka maayo ang mushroom no. Mo kuan rin siya mo tubo dahil mo reproduce sa iyang kaugalingon nga kinaiyahan. So mga gwapo dinhi lang ko kutob, daghan kayong salamat sa inyong pag-obserbar, sa inyong paglantaw sa akong vlog. Manghinaot ko nga naasad mo nakatunan sa akong vlog. So mga gwapo, ayaw taon kalimot akong usbon pag-subscribe sa akong channel para kitang tanan na ay mahibalan na tay maantiguhan kabayan sa agrikultura. So pindutan lang pud ang bell, all bell para ma-notify mo sa tanan akong videos. So daghang kayong salamat mga gwapo, mga gwapa. Sa sunod na pud nga higayon magkita-kits na pud ta. Bye bye. God bless us all.